nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong palud dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the Style? Ako si Jella, ginaingon, ikaw mapasol sa tanan. Kay may baos ka sa sanga, wala ko mabuhat. Kung kining nahitabos, ang kinapuhi nga di na ko mahimong, mahikalimtan. Mao pa matay siya. Nabalik na si Edward sa ating dapit. O biyudo na siya. Ay lagi nak. Nagkita mi dito sa merkado. Namatay na kunong iyang asawa kay gipatay sa asawa sa iyang kabit. Unsa? Mani namatyan siyang asawa di ay? Nangabit kini og ang lalaki mo'y nakapatay niya o dili ang asawa sa lalaki? Loko-luoy pong Edward mo. Nagkaasawa tao, nagdili tarong nga papay. Nangumusta man ganito nimo. Nagbahay baya siya na. Nagibuwagan kaniya o katong babayhan ng iyang gitaban o gipakaslan. Manay pagaingnon ma. Nadilikit kami ang gitaganas kahit tasaan nga magtayon. Giparkingan ko sa komputer. Ay, may kay wangin mo publikahin karon. Kaulit ko sa iyo. Tukar ba kong gana sex ka? Inikabot na ko sa bahay. Kutsa ako din ako diretsong akong asawa. Mayon da, kung bagong ligo ro si Jela na. Kay lamay na kay Jiro din akong asawa nga bagong ligo. Kay humot kayo. Ay, morong din eh. Morong yung parkingan na nis motor din. Asam to ko motor. Ito rin. Carlos! Uy! Silda? Huwag ba na ka mauli na? Ay, pa, kay napaabot ko ni mo. Tama ba? Kanina ko, paggawa sa atong trabahoan ba? Huwag ba na ka mauli di ay? Ay, pa lagi. Kaya nagpaabot man ko ni mo. Uy! Anak ko mo sakay sa imong motor. Ha? Pare ka sakay ako? Atod ko sa amo, be. Magpahatod ka sa inyo? Niya na to sa eskina sa inyo. Di na lang kung motor ni mo dito sa inyong bahay. Kaya sudlon nun kayo to dito eh. Pwede na sabi, ihatod ko ni mo sa amo, gyud door to door. Ayaw, sadoy. Sige na. Oy, di pwede. Doon na pala nakaila na akong sa kong asawa. Kunya mo report sa kong asawa nga babae. May babae kong gihatod sila. Patay ko. No, layo na kayo dinis inyo, uy. Ako namang usaron sa amo, Dong Carlos. Na, ihatod ka sa amo. Ay, sorry kay Daiselda. Dila ko ha. Badi ha, oy, bayot man ka. Kung sa'y bayot. Bitaw ka. Diyan na ka, oy. Peter, kinibayan ay. Gusto din siya matilaw sa ako na. Pero dili ko. No way. Ang akong asawa rin akong matilawon sa ako. Ito na ko eh. Sakyan ko ito pabayana. Makapahungaw dito sa karoon sa akong gana. Pero dili ko. Kontento na ko sa akong asawa. Kontento na ko ni Jela.
gigabaan ka na ako. Imo man kong gibuwagan kay nakiktaban ka atong bayhana nga dili matagbaw usara ka laki. Nagmahay di ko day. Jela. Ay, kabalipayan ko ta. Kung ikaw kaya kong asawa. Dawato na lang nato ang tanan nga dili gyud kita ang nagkadayon. Ay hala, ang igagaw ni Carlos nga akong ba na tong dali nga misumbalik sa agi di ang nakakita na to nga nagsulti. Ito na. Si Intendo. Alak-alak ka. O naman tayo, di mo nga daw tang buhat ba? Igo naman tayo nag-istorya. Abo po, ano ba kayo akong ba na, uy? Kana lang gani nga, magkuyog mi nga, doon ay lalaki nga magtanaw na ako. Kasabaan ng laki nga magtanaw na ako. Ay, sige, wait ha, ito na ko. Kuhaon na na akong among anak nga to sa akong mama. Di ka na una, Edward. Ay, kamahay ko yun. Nagibogan ko ikaw, Chela. Magipati ko nga. Gusto ko ikaw nga ang kunong pagbalik. Itong kinigugma ko ni mo. Hangtod ikaw na. Palag ako sa akin akong naunang-unan. Ilugon ko ikaw, Chila, simpan. Palag ko sa may tabo. Nabalik na di ang kanin yung uyab nga si Edward. Balik kayo. Kung nakita mo sila nga nagsulti sa mingaw nga yanan. Klaro liyo. O klaro yung nagbalik sila. Sino ka? O si Jella po no. Bidar pakita niya ang tanaw ko nila. Murag yun. Kitang abat nga. Abat lang. Salbahing pagkaasawa na. Salbahis. Diyon. Salbahis daw. Nanay. Naray. Naray. Purag gaog man eh. O kasulti ko yun eh. Los? Nilausap ko. Dutag nga ni mo. Si Los. Dong Carlos. O, kana. Sarong nga gisulti. Saban. O. Ha? Ano di ka? Nga nung ipauli ka pa man, ha? Nga no? Balik dito sa imong laki. Bitaw. Balik ka ang imong kabit nga si Edward. Lika. Unsa? Makikita ko na siya sa uban niya sa trabaho nga babae nga dako gusto niya. Kay mo ba siyang sa imong pagbudhi ko no niya? Huwag siya matuol nga igo naming nagsulti si Edward pa. Kay tangan mo po kong Edward sa mingaw nga agyanan ko. Aguroy, kung maomi baw siya sa nga wa ni mo mabuhat. Ay, klaro kayo, motorjak yun to. Motoy-toyo si mong banas babae nga iyang nagustuhan. Puslan man nga gusto niyang mahimo kong hukaw. Pues, tinudon ko na lang ang tanan. Nakikita kong Edward karon dayon ma. Jella. Tagbawan ako eh. Duha ka raon gid ako nakuha ni mo da. Silda. Luwag ka na sa imo eh. Di naman day ka virgin eh. Luwag. Luag di ay. Luwag eh. Nya, palipay man ka. Lipay kayo. Amo na importante, balag luag. Bitaw. Oo. Tulo naman kung kalalaki ang iagi na ako, kuwit. Tulo mga dako og bunal. Naku. Ug at ikatulo, may perting dako Oh. Murag ko nanganak. Kanang imo, layo ka na sinuod eh. Busa last na lang ni natong torjak ha. Kay wa kay lami. Wa ko malipay sa imo. Usa? Oh, silda. Oo, sige. Mubalik lang ko sa kong asawa eh. Misulti mo siya nga, way natabo nila sa kaninyang uyab. Mubalik lang ko sa kong asawa. Ay, way, ayosan ni mo eh. Mura kong nag-ana-ana og hangin ba? Hanoy kayo!
Nagtaranpal. Nga nagpinuang ang akong bada. Pinagtuos siya nga. Imo kong gilaktan. Tinudon ako ang tanan niyang patuda. Tanas akong kwarto na eh. Tananay sila. Edward. Kung wako di mo mahilapti sa una, ringi kayo na. Ang kunya ko, Edward. Tayo. Pusta na sa imong kwarto. Ka-cute. Ang bakbay niyo eh. Basta gisugsug daw ini. Huwag man yung pagpagtaon si Mbana na eh. Punogon tali eh. Namang puno, kikita. Siyempre na umay ko mga. Hindi ako ba nagamay naman tong iya? Lumen, Ang bibi. Babaro ka. Ay, kabayo. Edward. Kutaasap ko sa kuko tinigi mo. Dili man kanay ako. Mabanay. Oh. Galang ne. Uy. Mas may pagkakay. May kamusta sa lungkis siya kung asawa. Di ko ang puno siya. Iya. Maplasay na ko gigda, Bi. Ipasok na na, Bi. Gusto kong makatiluan na. Kanina po. Sige na. Ang kunaling ako na natiyon ni El. Ay, Bi. Oh, tuwa ka, Edward. May nahitabo gid namo sa kanila kong hinigugma. Ug kay nakasa naman ko sa akong pagkaasawa, nibiya na lang gid ko sa akong bana. Nagkigtipon ko sa kanina kong uyab. Ug nakigbalik na akong akong bana, pero wala ko masugot. Kay nakasa naman ko niya. Bago naman kasama ang kaagi ni Zila, diniling tulumanon. What's the style? Nakasa na niya style. Kini mga sugilaron gisuwat ni Jay Badayos, that is Sorry Man drama.